Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaubsanon ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong ug pagpamaubsanon, basin pag mahilikay kamo, inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og daotan ni mamakak pa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan ug mamahulay sila nga wala nay angay kadlukan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Mga igsuon, huna-hunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon ug gamhanan o tinamod sa katilingban sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tawo nga walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga maalamon ug gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga tawong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay ug gikapawalay bili sa mga tawo aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tawo aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo giusa sa Dios kang Kristo Jesus ug gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios ug kita nahimong balaang katawhan niya ug gihatagan kitag kagawasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga naiuna kaninyo.